Mana kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus bingon sa iyang mga tinunan, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpagkasala, mahitabo gayon. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya, nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingag bato ug ihulog kadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpagkasala. Busa, pagmatgon kamo, kung ang imong isig ka tao makasala, badlunga siya, o kung maghinulsol pa sa ilua, kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, o sa matag higayon mo anha sa kanimo, ug moingon maghinulsol ako, kinahanglan nga imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles moingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung aduna ka mo'y pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoyng sikomoro. Maluka ka ug balhin sa dagat. Ug kini matuman gayon. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, so welcome sa atong misa, no? Doon ay ginaingon sa in English nga, we become what we believe. We become what we believe. Kung unsa ang imong gitauhan, ingon ana ka. Sa ato pa, kung Diyos nun ka, mituo kag Diyos. Di ba no? Sa ato pa, kung kanang maayo kang binuhatan, no, mayo kag hinuhatan ba? Mituo ka sa pagtulunan sa Dios. Di ba no? Sa ato pa kung dili ka Dios non, sa tinud-an lang wa ka mutuo Ginoo. Kanang imuha diha poros na sa ato pa na pakitang tao because you don't become what you don't believe. Klaro ba? Muna giingon sa mga makinaadmanon, mga kuan ba, sa ato pa na tag-as na kayo kahibalo. We become what we believe. Buti pasabot, kung unsay imong gituuhan, ingon ana ug ka. Sa to pa kung mituo ka kang Kristo, maumaor pud ka ni Kristo. Maumaor, dili gud si Kristo gyud. Maumaor ka. So muna atong paningkamutan. Because sometimes, doon naman yung mga personal interest ba? No? Doon yung mga personal interest. Muna nga usahay, doon na tayo sa in English pa na dual identity. Dual identity. So, dual identity. Lahi ra ang imuhang pagkaikaw dire sa simbahan o dito sa imong balay. Dire sa simbahan, relihiyoso ka, pero antos inyo, dili. Muna yung gitawag na to dual identity. Klaro ba? Dire sa simbahan, relihiyosa ka, pero sa imong sinultihan, dili. Muna siya mga dual identity. No, diri sa simbahan, Diyos doon ka. Pero adtos inyong mga silingan, dili. Muna gitawag dual identity. And you don't become what you believe. Actually, you don't believe in God. Sa tinud-anay lang. Muna yung mga panabot sa mga makinaadmanon. Kung dili gani makita ang kinaiya ni Kristo diha kanimo, actually wala ka nituo ni Kristo. Kung dili makita ang imong Diyos nun diha sa imong binuhatan, sa tinud-anay lang, wa ka mutuo Ginoo. Klaro ba? Ana siya. So paningkamot nga mahimo kang Diyos nun. Kana ba diha sa imong binuhatan, sa imong sinultihan, diha sa imong mga actuations, on the way you react to certain situations,
on the way you react on a certain situation ba, panalitan, na ay kasamok-samok nimo niya, murag gisamukan na ka, masingkahan nimo, sayop ang imong reaction because forgiveness man gyud unta na. Di ba no? Ang reaction sa usa ka Kristiyanos kunong dunay magsalaw-salaw nimo church ka, ka. Unsa na? Diyos nun pa ba na? Dili na. No, so muna angay na tong pamalandungan. No nga, you should, try to discipline yourself. Yep. Murag mo aksyon kaanang imong kilay, ayaw kalimot nga Diyos nun kunuhay ka. And of course, being good, no, muna'y makapahiusa sa mga tao. No, muna'y gisulti ni Kristo. No? Kung ang imong isig ka tao, makasala ka nimo, pasaylua sila, kana, badlo nga sila, nga mo hinulsol, mayo, madili, pod, okay ra pud ka, pero umangayog pasaylua. Nga forgiveness. Muna siya makadala og kinay gitawag na itong kahiusahan. Pero naa na gani ng dinumtanay, kana bang ug dunay mga makasala 1967 pa nahitabo ni 2023 na nang gihilumduman pag gihapon nimo. Pag nahitabo nitong 1965, kunya karon 2023 na lamang nagdumot ra gyud gihapon ka, dili gyud mo man nagkahiusa na. There will not be unity. There will never be unity in your home, in your society, in your neighborhood, in your organization, kung di ka kamaong mapasaylo. Okay? Klaro? And then, the last thing is, you should fight evil. Yan, no? Pakigbatukig yun ng dautan. Yeah? Pakigbatuki ng imong silingan dautan. Dautan na pakigbatuki na. Kung silingan na kadautan di ka. Saon man nimo pagpakigbatok sa dautan? Pinaagi sa pagbuhat o maayo. Kunay gitawag na to sa English o overcome evil with goodness. So kanay imong silingan pakigbatuki na. Dautan kang silingan na ka. Tagain nagbugas. Aron ba konsensya. Tagain bugas na. Padadig sudan. Munay imong pagpakigbatok sa imong silingan. Di kay imong ipabarang dito si Kihor kay kang dautan ka ha. Dautan ka ha. Sugilon di kang kapitan. Sugilon di kang kapitan nga wala ka dibutar niya. Bantay di kang silingan na ka. Pagkasunod adlaw, gisolong na kasi imong silingan. Usay magsulis kapitan? Usay magsulis kapitan? Ha? Awa na, binatuhay na mo din na. Yan naman, sayop ang imong pagpakigbatok. Sayop ang imong pagpakigbatok, di mao. Kaya ang gitudlo ni Kristo kanato, overcome evil with goodness. Sige kang gilibak sa imong silingan, ala, pamasangil nga mo ni, padadig cake. O, padadig cake. O, padadig bugas, labi ng mga pobrehon. Yung mga pobrehon nga, mure na bisyog, sigig pang libak, padadig tag 5 ka kilo. Tanaw, tag mulibak, pabaghihapon din na. Maingon pa magina ka, hatag-hatag o kuan, murara bagyo doog dili ni hinatag pus kapitan, padadi na pong sudaan. Madugay, muupoy, ganyan kadautan, anak. Upoy na. Pero imo ng balusan, pasangin lang ni mo nga, sugilo na mo ng kapitan, wala ni butar, nangingayo-ngayo og ayuda niya, wala ni butar. Expect ng daan, pagkasunod simana, batuho na imong balayan. Batuho na imong balayan. Musamot ginagkadautan, batok nimo. Kana ron, libak ra na, pero sunod simana, batuo na imong balayan, sulungon ka sa imong dadaan kag pinuti, anak. Klaro?
So do not overcome evil, no, with evil. Ayaw, dili gina mapuy-puy. Ang makapuy-puy ra gyud ana kung imong buhatan o maayo. Klaro? Una siya gitudlo ni Kristo. So kung Diyos nun ka, ingon ka ana. Pero kung sungayan ka, dili ka Diyos nun, di gyud ka makahingo ana. Klaro? Klaro? Kung Diyos nun ka, kaya ni mo na. Pero dili ka Diyos nun, ay ayaw na lang patuga, kaya di gyud ka kaya na. Klaro na siya? Una, no? So sa atong pagpadayon ni Santos na misa, murag makatawa po ka sa pamaagi ni Kristo, no? Murag po makatawa ba? Kaya murag imposible. Munang niingon si Kristo nga, murag imposible ba? Lisod yun. Munang niingon siya nga, kung doon na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo ka mo sa kahoy sikomoro, maluka ka o mubalhin ka sa dagat. Ingon ni ana kalisod. Ingon siya nga kung hugot yun na imong pagtuo, no? Kanang kahuya, pwede nimo nag-ingnon, huy, balhin dito dagat, mubalhin na. Kung doon na kay hugot nga pagtuo. So ingon ni ana ang gitudlo ni Kristo. May kayo mansanitas sa inyo, tas, balhin sa dagat. Kung naa gani kay pagtuo, hugot, tuo kuno na nimo. Munang muingon po lamang ni uban, madahan. Ano ulay madahan, ana. Basta si Kristo na nangusulti, yung madahan. Mubalhin sa dagat. Mubalhin na, si Kristo na nangiingon. Di po nagway. Muna ilisod na to. Nga naman, di man tamo too. No? Maghimo-himo man putag ato. Mubito ng uban nga, no? Ang uban ba, kung sinahitabo sa uban, ang impirno. Kaya sigig paminaw sa pulong sa Ginoo, di man maminaw. Ingon niya, ayaw pangawat. Sus niingon po, nangawat magani pa ng upan din, mangawat wala man taga ato. Ay, Ginoo, maimpirno man impormahan eh. Ayan kaya nga, ayaw panapaw. Depende lang gidagay po na. O kita gidi unahan, dili naging laman ta, madahan. O na, makining pormahan eh. Impirno Ginoo ni. Higugma ang imong kaaway. Uy, buyag, di Ginoong ko mo higugma. Na. Kining babayahanan ni, o pagani ni mamatay pero ako na lang daan gining tagnaon. Murag maimpirno Ginoo ni, nakasala na po noong ka. Nga naman, unsa may giingon ni Kristo, ayaw pakukom. Ay, sorry kay Lord. Nakakuko bagod ko kay. Niingon magud siya nga. Dili gid siya mo pasaylo sa kaaway. Niingon magud siya, uy buyag. Dili Ginoon ko mo pasaylo. Ingnon na lang po naman ni mo. Ikaw ba, di ka mo pasaylo basta kinakabalo ka. No? O ganahan kang muna imo ha. Kaya usaon man nato na. Muna kang Kristong style. Muna nga niingon siya kung hugot gani ang pagtuo Diyos nun yung kanya. Ang pagka-Diyos nun, perteng lisuda. Pero sa yun ra, kung tinuod yung kang Diyos nun. Kung dili gani ka tinuod nga Diyos nun, lisod gina. Labi na may pagka-yawan noon kagamay. Maglisod yung kagtuman, Ginoog na kay mga pagkayawan noon kagamay. No, pareho doon ang mga laki nga mahiligon kayo babae ba? Imo nang tudluan, ayaw lagi sige og kanang fans mga babae. Kana kay nakayawan on man gamay. Ay defender ra gid kay na kay natural ra malaman gid na kay kanang nauso na mo gunaron kay mga kabit-kabit ba. Mo na malaman gud aron. Impierno Ginoo ning tawhanan eh. Ngano man muhimo-himo mo siya kiyang kaugalingong balaod. Naghimo si Kristo og balaod, muhimo mo siya kiya. Gidangat ano niya. So watay mahimo ana. Klaro? So muna nga niingon si Kristo, we become what we believe. Nindot kaya na paminaw na in English pero lisod yan na. Being good brings unity and forgiveness. And number 3 is fight evil with goodness. Manindong palihog.